Lugar nga nasunugan sa Sitio Base sa Barangay Cansojong, dakbayan sa Talisay, ipaubos sa reblocking. Gipahibaw ni Cansojong Barangay Capt Vicente Oberes nga ipatuman ang reblocking sa dili pa tugutang makabalik pagtukod ang mga nabiktima sa sunog niadtong Nobyembre 29, Biyernes sa buntag. Apektado sa sunog ang 44 ka mga pamilya nga musumada sa 169 ka mga individual. Kasamtangan silang gipahiluna sa gym sa Barangay Cansojong samtang ipatuman ang reblocking. Niadtong Lunes, giapod-apod nila ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug kaubanan sa konseho ang 15,000 pesos nga financial assistance gikan sa dakbayan. Ang Talisay CSWD maoy miabaga sa ilang pagkaon sugod niadtong Biyernes hangtod sa adlawng Domingo. Samtang sugod sa Lunes hangtod kagahapon, Martes, giabaga ang ilang pagkaon sa barangay. Kay nadawat naman nila ang financial assistance gikan sa LGU ug ubang hinabang, hayan kini na ang ilang gamiton sa pagpamalit og mga housing materials ug pagkaon. Dapat lang sa gym niya, ako pang ipa-survey sa taga-local housing ang katong mga dapit para makabalik sa tukod dito, no? Kuan na lang ubatag 21 square meter kada household, no?